Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 19, bersikulo 13 ngadto sa 15. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Jesus aron iyang pandungan sa iyang kamot ang ilang mga ulo ug magampo alang kanila. Apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, "Paduula kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga tao nga sama kanila." Og iyang gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo ug unya milakaw siya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.